kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing manag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. At ibuo kong kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing manag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalaygon ka, Jesus. Igabayaw ang ngalan mo sa tibuo kong kasing-kasing. Magapasalamaton ko. Bisan adunay panahon nga kumibiya, apan ang imong gugma, nagapabilin ka nako. Ang imong kahibulungan nga grasya, nagahatag og paglaom ka nako. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. May kalipay ko, dalaygon ka, Jesus. Igabayaw ang ngalan mo sa tibuo kong kasing-kasing. Magapasalamaton ko. Kung pasultihon ka, kung maghatag kag hulagway sa usa ka tawo sa usa lamang ka pulong, unsay mo maingon? Unsay mo masulti? Makaingon bata nga kaning tawhana maalamon ni siya tungod kay bright, tungod kay kamao, tungod kay unsa man? Tungod kay daghag nahuman sa kinabuhi, tungod kay dakog grado, tungod kay nagmalampuson sa iyang kinabuhi. Kumuhulagway tag usa ka tawo nga maalamon, unsa man ang nasa tong una-una. Apan atong tun-an karon ang unsa ang gisulti sa Biblia, unsa ang giingon sa pulong sa Dios samtang ato ang ginasiris ang kaning libro sa Ecclesiastes. Ug arita sa kapitulo 8, bersikulo 1 hantod sa 8. Atong uting kayon pag-ayo unsa ang nakalahi sa maalamon nga tawo ngadto sa mga tawo nga niingon nga maalamon sila apan sa pagkatinuod likod niining tanan dili diay. So unsa may kalahian niining mga butanga? Unsa may kalahian sa tawo nga maalamon o sa mga tawo nga di maalamon or sa mga tawo nga nagpaka maalamon atubangan sa mga tawo? Balikon ko sa libro sa Ecclesiastes kapitulo 8, bersikulo 1 hantod sa 8. Ang pulong sa Dios nagaingon, maalamon lamang ang nasayod sa matuod nga kahulugan sa mga butang. Ang kaala makaaghat kaniya sa pagpahiyom ug muwagtang sa iyang pagmugot. Tumana ang sugo sa hari ug ayaw wad-a ang imong kadasig tungod kay naghimo kag panaad ngadto sa Dios. Ayaw pagpakig abin sa bisan unsa nga dautan batok sa hari kay mahimo ang bisan unsa nga buot niyang buhaton. May gahom ang hari pagbuhat bisan unsa ug walay makasupak kaniya. Dili ka makadaot or
dili ka madaot kung tumanon mo ang iyang mga sugo. Og ang taong maalamo nasayod sa hustong paagi, sa hustong panahon, sa pagbuhat niini. May hustong panahon og paagi sa pagbuhat og bisan unsa. Apan jutay ra kaayo ang atong nahibaluan bahin niini. Walay usa kanato nga nasayod unsa ang mahitabo og kinsay makasulti kanato bahin niini. Walay tawo nga makapugong sa iyang kamatayon o makapadugay-dugay niini. Inigabot sa gubat, dili gayud siya makaikyas. Sa mga ang dautan, dili makalingkawas sa iyang pagkadautan. Ang Dios nagapanalangin ng daan sa iyang pulong. Sa akong ginapangutana kaganina, unsa man, para sa imo unsa man imo mahatag nga usa ka pulong sa paghulagway sa taong maalamon. Di ba, naaman tayo mga nagkadaiyang pulong. Apan mao ni siyang nasa pulong sa Biblia. Ang taong maalamon, makita nga siya matinumanon. Balikon ako. Ang taong maalamon, makita na siya matinumanon. Kung atong uting kayon ang gisuwat sa Biblia, nagisgot siya mahitungod sa pagkamatinumanon diha sa Dios, sa mga sugo sa Dios, kung unsa ang nahisulat sa Biblia. Mo na nga diin ang kaalam sa Dios magikan siya sa tinuod, magbaton tag kahadlok sa Ginoo. Panduha nga connected ra siya sa kinaunhan, nga diin makabaton kitag kaalam nga gikan sa Dios kung kabalo kita mobasa kung unsa ang pulong sa Dios. Laktod nga pasulti, ang pulong or ang kaalam nagikan diha sa pulong sa Dios. Kung ato siyang tanawon, ang tao mahimong maalamon pinaagi sa pagtuman kung unsa ang pulong sa Dios o unsa ang nahisulat sa Biblia. Kung ato makita diri, dagan sa mga tao kabalo kung unsa ang gisulat sa Biblia, di ba? Pero wa nagpasabot nga maalamon na sila. Ang tao mahimong maalamon kung gituman niya unsay gisulat sa Biblia. Dagan sa mga tao nakadungog sa bisan unsa nga wali sa pastor. Dagan sa mga tao nakadungog og bisan unsa nga wali ni bisan kinsa nga mga banggiitan kaayo nga magwawali. Dagan sa mga tao nga nakabasa na sa mga nindot kay nga mga bersikulo, nakabasa na sa pila ka libro sa Biblia, nakabasa nag mga nindot nga taga-adlaw na aba kay mga bersikulo nga makita, mabasa. Apan ang kalahian niini, wa nagpasabot nga maalamon ang tao kung kabalo siya niini. Wa nagpasabot nga din ang tao maalamon tungod kay nakita og nabasa niya. Ang tao mahimong maalamon kung iyang gituman unsa ang iyang nahibal-an. Nagtud nga pagkasulti kung unsay nasayra nato, bahin kung unsay sugo sa Dios ug unsay nahisulat sa pulong sa Dios. Mahimong maalamon ng tao kung kabalo siya motuman niining tanan. Unsa man ang mga nahibaw-an nato nga lisod kayo buhaton sa tao? Una, mga basic lang na siya nga nakita nato sa Biblia. Na didto higugma ang imong mga kaaway. Di ba? Higugma imong kaaway o iampo ang mga tao nga nagpasakit nimo. Iampo ang mga tao nga nangdaot nimo. Gikan ni siya sa Biblia nindot kay paminawon, pero kung ikaw ang tao nga naa sa sitwasyon lisod kay buhaton. How about ikaw ang tao nga gidaot? How about ikaw ang tao nga gipasakitan? How about ikaw ang tao nga gibuhat-buhatag istorya? O tungod nga ana naguba ang imong relasyon sa imong pamilya, o di ba ka sa imong trabahoan, o di ba ka nawagtangan kag trabaho, o di ba ka naguba ang imong relasyon sa ubang tao tungod lang kay gidautan kag istorya, o tungod dining tanan. Malipay ka ba? Usahay makaingon ta nga lisod kayo siya kung kita ang naa sa sitwasyon. Pero ang pulong sa Dios kanunay nagpahinumdum kanato nga diin mao ni siya tumo ngano gisulti ni siya sa pulo, ngano gisulti ni siya sa Ginoo, ngano gisulti ni siya o nahisulat sa pulong sa Dios. Tungod kay nasayod ang Dios daan nga mahitabo ni siya sa kinabuhi sa tao. Og kanunay nagpahinumdum ang Dios nga if ikaw buhatan man niini,
tanawa, balika unsa ang gisulat sa pulong sa Ginoo. Di ba? So ato makita diri, nagingon nga din maalamon lamang ang nasayod sa matuod nga kahulugan sa mga butang. Ang kaala makaaghat kaniya sa pagpahiyom ug muwagtang sa iyang pagmugot. So makita na to ang pagtimbang-timbang ni ining duha ka klase nga tao. Una, ang tao nga nasayod unsa ang matarong tapos iyang gibuhat. Panduha, ang tao nga nasayod unsa ang matarong apan wala niya buhata. Matagtag mga example niini kani makita na to sa momenta sa trabahoan, o di ba? Ngayon nga nindot kayo ang pagtrabaho na to sa atong trabaho kung may mga tao nga nagtan-aw na to. Pero kung walay tao nga nagtan-aw na to, usahay mo trabaho ta, usahay di pud ta mo trabaho. Di ba? Pero nasayod kang daan nga kung dili ka mo trabaho niini, sayop siya. Apan usahay di buhaton. Nay mga tao nga diin magpabayad, di ba? Nay mga tao nga magpabayad, it could be nga nasa gobyerno o di ba ka bisan kinsa nga mga tao, di ba? Nasayod sila nga sayop ang pagdawat sa bayad apan mudawat sila tungod kay nang kinahanglan sila og kwarta. Daghan kayo mga mahatag nato nga kahulugan niini. Mahitungod sa tawo nga nasayod unsay matarong apan kanunay gihapon niyang gibuhat. Sama ra pud nining ang tawo mamakak. Kinsa mang tawhana nga wa nasayod nga namakak siya. Tanang tawo nga namakak nasayod siya nga namakak siya. Di ba? Kung ato makita diri, intention sa tawo nga mamakak jud siya. So kung ato makita diri nasayod siya nga unsa ang matarong apan wa niya buhata. So muhatag siya ang pipila ka mga bersikulo nga atong pagabasahon karon. Magpakita ka nato nga unsa mang mga butanga yang ang gihulagway niining tanan. Bersikulo 2 nagingon, tumana nakita na to sa bersikulo 1 ang maalamon nga tao kabalo or matinumanon. Bersikulo 2, tumana ang sugo sa hari ug ayaw wad-a ang imong kadasig. Tungod kay naghimo kag panaad ngadto sa Dios. Ato makita diri nga diin do ang nagsulat niini sa libro sa Ecclesiastes. Dagan sa mga tao nga magig-argue, pero ato makita diri nga din ang nagsulat niini ang pinakaduol mao si Haring Solomon. Si Haring Solomon nakita niya kung unsa ang kinabuhi sa hari ug nakita niya unsa ang kinabuhi pod sa tao. Si Solomon nasinati niya unsa ang kaharuhay sa kinabuhi. Nasinati niya halos or may tanan nga kalipay nga bati sa kinabuhi, nasinati na niya. Apan ato makita diri nga ang iyang gisuwat nini nga mensahe maghatag kanatog pamalandong. Tungod kay unsa iyang giingon? Usa siya kahari pero niingon siya, tumana ang sugo sa hari. Ug ayaw wad-a ang imong kadasig kay ngano man diay tungod kay naghimo kag panaad ngadto sa Dios. Kung ato makita diri sa ato ang Kristohanon nga kinabuhi, do mo yung tag diri sa Pilipinas wala man tay hari pero naa tay presidente. Di ba? Kung unsa ang sugo sa presidente nga makaayo para sa mga tao nga dili siya sukwahi kung unsa ang kabubuton sa Ginoo, mas maayo nga atong tumanon. Mas maayo nga atong tumanon. Panduha ato makita diri sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Tungod kay ang kalibutan na ay mga hari, kita na ay pangulo. Pero ang nangulo niining tanan, ang nagbuhat niining tanan, ang gigikanan niining ang pulong sa Dios, mao ang hari, mao ang nagbuhat sa tanang butang, mao ang Dios. Ang Dios mo'y tag-iya sa kalibutan. Ang Dios mo'y tag-iya sa kinabuhi. Ang Dios mo'y tag-iya niining tanan. Kung ato makita sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi, anaa ba tay pagbati o kabugaton sa panahon nga naatay isulti atubangan sa Ginoo? Sa panahon nga nakasaad ta sa Ginoo? Sa panahon nga diin nakita nato nga okay unta ang dagan sa kinabuhi pero naabot ang mga problema, naabot ang pagsulay, naabot ang mga bisan unsa nga mga bati nga sitwasyon,
Di ba ka nawagtangan kag trabaho, di ba ka wa ka kapasar sa exam, di ba ka namatay ang mga minahali mo sa kinabuhi, and then gihimo nimo siyang mga rason nga diin unsa iyang gingon diri? Ayaw wagtangay mo kadasig. Pero nahimo ni siya nimong mga rason nga diin nahimo kang nagmugot, and then nabugnaw sa imong pagpangalagad, o di ba ka nabugnaw ang imong relasyon sa Ginoo tungod sa mga panghitabo. Mao ni siya ang maalamon nga tao matinumanon sa Dios. Ang usa ka hari nasayod siya unsa ang iyahang otoridad. Pasabot niya na nga din kung naay tawo nga moingon siya di siya ganahan ani, tapos ang usa ka hari moingon nga diin ipapatay ni na kung tawhana, para sa ilaha sayon na kanilang buhaton. Apan ang hari kung malipay sa kinabuhi sa tao, nasayod sila nga diin kaya niyang bisan unsa kalisod ang tawhana kaniyang hatagan og bahandi nga diin madato siya sa usa lamang ka minuto o sa ka oras o sa ka adlaw. Nasayod siya unsa ang otoridad. Hinaot ka makita po nato mga Kristohanon kung unsa ang otoridad sa Ginoo diri sa atong kinabuhi. O kung makita nato ang otoridad sa Ginoo sa atong kinabuhi, atong makita nga din mutuman kita unsa ang sugo sa Dios. Unsa ang kabubuton sa Ginoo. Kay nga naman ang Dios maoy nasayod ning ining tanan. If nawagtangan kag trabaho, unsa man base na ay plano ang Ginoo niana. Pangayua sa Ginoo nga diin masabtan nimo unsa iyang plano. Basin apay gi-prepare nga mas nindot ang Ginoo. O di ba ka basin dili na ka nindot nga ehemplo dihang trabaho. O di ba ka basin gitangtang ka sa Ginoo tungod kay basin ma-influence na nun ka mapalayo na nun ka sa imong pagpangalagad. O di ba ka tungod kay gamiton ka sa Ginoo sa bisan asa nga dapita. Moing kag namatay ang akong mga minahal sa kinabuhi. Una sa tanan ang Ginoo mo'y tagiya sa kinabuhi sa tao. Muna nga diin if malain ta sa Ginoo tungod kay gikuha sa Ginoo ang atong mga minahal sa kinabuhi. Siguro atong tan-awon ang atong kaugalingon kung kuhaon pud ta sa Ginoo andam bata makigatubang sa Dios. Before nato hunaw-naon ang kinabuhi sa uban. Hunaw-naa sa kung andam ka ba makigatubang sa Ginoo kung kuhaon sa Dios ang kinabuhi nimo. Usahay daghan kay tag mga reklamo, mga bagulbol, daghan kay tag mga bisan unsang mga hunahuna sa tao nga bati atubangan sa Ginoo, pero ato kanunay sabton unsa ang otoridad sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung makita nato unsa kadako, unsa kataas, unsa ang otoridad sa Ginoo sa atong kinabuhi, mao ni mobita nato nga diin makahatag kita rason nga kinahanglan mutuman ta sa kabubuton sa Ginoo tungod kay unsaon man taning tanan ang Dios manggihapon mo itag-iya niini. Atong kaugmaon pila ka tuig, atong kinabuhi, atong pamilya, atong mga giampingan, ang Ginoo mo'y naghatag niini, ang Ginoo po'y pwede magakuha niining tanan. Mao na nga diin kung ato makita diri, nagingon siya sa bersikulo 3, ayaw pagpakig-abin sa bisan unsa nga daotan batok sa hari, kay mahimo bisan unsa nga buot niyang buhaton. Nakita na to ang otoridad sa hari. Nakaya niyang buhaton kung unsay gusto niyang buhaton niining mga tawhana. Ang giingon, ang gipasabot sa mensahe nga diin, ayaw pagpakig-abin sa mga tao nga naay bati nga daotan batok sa hari. Nga naman, tungod kay dili malikayan nga diin sa mga tao, bisan gani sa ato kanunay nato madunggan ni siya nga pulong, bisan unsa pa kanindot ang imong gibuhat na ay mga tao nga di malipay ni ana, di ba? Tinuod ba? Bisan unsa pa nimo kabuutan, bisan unsa pa na nimo pagka nindot pagbuhat ni ining tanan, o bisan unsa pa nimo pagkamaayo, na ay mga tao nga musulti jud bati, na ay mga tao nga di jud malipay, na ay mga tao nga sukway jud kaayo kung unsay kalipay nimo. Di ba na ay mga tao ingon ani nga klase nga tao nga maglibog na lang ka unsa may sayop nimong nabuhat nga wa man kay gibuhat nga bati sa ilaha, pero naagid sila gibuhat nga bati sa imuha, bisan pag maayo imong gibuhat. Di ba na ay mga ingon ani? Pero ato makita diri nga diin maghulagway lang ta sa maalamon nga tao. Ang maalamon nga tao is nituman siya unsa ang kabubuton sa Ginoo. Maalamon siya kung nagmatinumanon siya kung unsa ang sugo sa Dios. Mao ni siya. Bisan pag sakto ka sa imong rason, naay panahon nga kung unsa imong gisulti nga sakto na siya, naay panahon nga dinatubangan sa tao, mao na siya ang pinakagrabe nimo nga bakak. Baliko nako. Bisan pag unsa kasakto ang imong gisulti, tungod kay ni rason lang ka,
atubangan sa mga tao, mao na siya ang pinakagrabe ni mga bakak. Nga diin sa unahuna nila na makaka, sa unahuna nila nagsulti ka og di maayo, nagsulti ka og bakak. Pero imo rang gisulti unsa ang tinuod. So kung ato makita diri, before niining tanan or sa dili pa niining tanan, atong makita diri nga diin tumana ang sugo sa Dios. Nga diin kuno mga tao nga diin makigbatok, bisan pa makigbatok sa Ginoo or sa mga butang nga sukwai sa Ginoo, ayaw pagpakig abi nila. Laktod nga pagkasulti, ayaw pagkuyog sa mga tao nga nagbuhat og mga butang nga dili kalipay sa Ginoo. Sanglit ba nga wala nakakita si pastor, sanglit ba wala nakakita imong ginikanan, sanglit ba wala nakakita ang imong mga kauban sa simbahan, tapos okay na lang nga mabuhat ni ini mga butang nga di kalipay sa Ginoo? I mean, ay pakig-abin nila, di ba? Ayaw pakig halubilo nila, ayaw pagkuyog nila sa pagbuhat ni ini. Okay raman nga mukuyog kanila nga isip higala, isip ingon ana kauban sa trabaho, di ba ka okay raman na. Pero sayop na siya kung nikuyog kanila tapos nibuhat pug ka unsay gibuhat nila nga bati atubangan sa Dios. Sayop na siya unsay giingon diri sa bersikulo 3, kay mahimo ang bisan unsa nga buot niyang buhaton. Atong tan-awon mao ni siya. Kung ang Dios ang tag-iya sa kinabuhi sa tao, ayaw paabuta ang panahon nga sayangan nimo nga kuhaon na sa Dios ang imong kinabuhi pero wa nimo nagamit og tarong sa kahimayaan sa Dios. Balikon ako. Ayaw paabuta nga diin kuhaon na sa Dios ang imong kinabuhi tapos wala nimo nagamit og sakto o wala nimo nagamit og tarong sa kahimayaan sa Dios. Wala ko nang hadlok, wala ko ni sultig bisan unsa. Akong giingon, ayaw sayangi ang kinabuhi ang gihatag sa Ginoo sa imuha. Gamitan na siya para sa paghatag og himaya sa Ginoo. Gamitan na siya sa paghatag og kalipay sa Ginoo. Kitang tao diri sa kalibutan madato, mapobre, maniwang man o mahimsog. Kitang tao lumalabay lamang. Kitang tao mga matay makigatubang ta sa Dios sa maabot nga panahon. Apan ang atong makita diri, kumusta man ang atong kaugalingon? Nagmaalamon ba kita samtang laglakaw kita diri sa kalibutan? O di ba ka gisayangan nato ang kinabuhi ang gihatag sa Dios? Mo na nga diin kung atong tan-awon diri, may gahom ang hari pagbuhat bisan unsa sa bersikulo 4, may gahom ang hari pagbuhat bisan unsa ug walay makasupak kaniya. Kung kaon niyang kinabuhi na siya gahom para ni ana, kung iyang i-bless ning tawhanan na siya gahom para ni ana. Sama sa Dios. Siya ang tag-iya sa kinabuhi, siya ang magakuha sa kinabuhi. Siya ang tag-iya sa imong pamilya, siya ang pwede mo bless sa imong pamilya, sa mga minahali mo sa kinabuhi, siya po ang pwede mo kuha niini. Kung daghan kay kagrason nga diin dili ka moagtog simbahan, basin kuhaon ni sa Ginoo ang tanang rason nga di na jud ka makaagtog simbahan. Nakuha niya itong punto? Di sa ko ganahan mo adtog simbahan, di sa ko mo simba ron, di sa ko daghan kay tag mga dili. Basin maabot ang panahon nga wa na jud kay rason nga mosimba pa ka. Tungod kay ulahin na ang tanan. Ang atong kanunay nila ko siya balik-balik og sulti, ang atong kinabuhi diri sa kalibutan limitado lamang. Hinaot og nagaampo ako mga kaigsuonan nga ato ni siyang gamiton ang atong limitado nga kinabuhi sa paghatag og himaya sa Dios. Nga diin mo biya man tanin kinabuhi at dili masayang, dili mausik. Kung dili ato siya nagamit para sa kahimayaan sa Ginoo, dako kay ni siyang kalipay para sa tuwa o para diha para sa Ginoo. Mao na nga diin, dili ka madaot kung tumanon mo ang iyang mga sugo ug ang taong maalamon na sayod sa hustong panahon ug paagi sa pagbuhat niini. May hustong panahon ug paagi sa pagbuhat og bisan unsa, apan jutay ra kaayo ang atong nahibalaan niini. Walay usa kanato nga nasayod unsa ang mahitabo ug kinsay makasulti kanato bisan niini. Ato makita diri sa bersikulo 5 hangtod sa 7, atong i-highlight lang ang bersikulo 5, ang kaning mga kaning unang nga linya. Dili ka madaot kung tumanon mo ang iyang mga sugo. Kung ato makita diri ba mao ni siya. Usa sa sekreto sa kinabuhi nga nindot kayo ang lagan sa kinabuhi sa tao,
ang pagtuman kung unsa ang sugo sa Dios. Mao na siya. Dagan sa mga tao naganto sa ilang kinabuhi tungod kay una sa tanan. Basin resulta ni siya tungod kay nagmas sinupakon sila kung unsay kabubuton sa Dios sa ilang kinabuhi. Laktod nga pasulti na mga tao nga nagantos sa ilang kinabuhi dili tungod kay maon ni siya gusto jud sa Ginoo nga magantos mo hala magantos mo. Dili. Kung atong tan-awon basin resulta ni siya sa mga sayop nga desisyon tungod kay wa ta ni tuman kung unsa ang gusto sa Dios. Mao ni siya. Unang usahay magantos ta tungod kay wa man ta ni tuman sa Ginoo. Tungod kay wa man ta ni tuman kung unsa ang sugo sa Dios. Mo nang dili na to himuon nga rason nga nagantos ta tungod kay mao man ni siya plano man jud ni siya sa Ginoo. Do kabahin man na siya sa sovereign will of God, pero wa nagpasabot nga mao ni siya ang intention nga plano sa Ginoo nga din magantos jud ka. Na may tumong ang tanan apan mo na giingon nga kita tanang tao na igingon diri bersikulo 6, may hustong panahon og paagi sa pagbuhat og bisan unsa. Ang gusto nako ipasabot mao ni siya. Pwede kita makabuhat og bisan unsa nga tan-aw nato husto apan dili ta pwede makapili sa resulta sa atong gibuhat nga desisyon. Pwede ka makabuhat sa bisan unsa pero di ka pwede makapili kung unsa ang consequence niini. Pwede ka mabuhat og sala pero di ka pwede moingon nga Lord, pwede ang akong consequence kanilang gamay. Di mo na pwede nga na. If nagbuhat na ta og desisyon, dapat natay responsibilidad sa pagkuha kung unsa pod ang resulta ni ana. Mao na nga din before ta maabot sa dili ta maabot na ining kinabuhia ni ining panahona nga nagmahay na noon ka tungod kay nagmahay nako mao ni siya akong gibuhat, nagmahay nako tungod kay ngano nahitabo na ni siya, nagmahay nako nagkalisod na akong kinabuhi. Sa dili pa maabot ning tanan, tumana ang sugo sa Dios. Tumana unsa ang nahisulat sa Biblia. Tumana unsa ang sulti sa mga pastor, unsa ang tambag sa mga pastors, unsa ang tambag sa mga leaders sa simbahan o di ba ka sa imong ginikanan. Tumana tungod kay unsay giingon diri, makaayo ka na sa imuha. Ayaw pa buta ang panahon nga nanakas sa kapaitan, nanakas kalisod, anha pa kamoingon nagmahay nako. Ulahin na ang tanan. Pero sa atong kinabuhi karon, nindot kayo nagpamalandong kita sa mensahe sa Ginoo nga makaingon ta karon nga dili pa ulahi ang tanan. Kung naabot man ka sa punto sa kinabuhi nga murag karon is bati na kayo ang dagan, murag karon makaingon ka nga gikapoy na ka, nagmahay na ka. If naa naman kaniining punto ha, dili siya ulahi ang tanan nga mayon kag ulahi na jud kayo, late na kayo, no. Karon dayon pwede ka makaduol sa presensya sa Ginoo. Karon dayon pwede ka muluhod sa atubangan sa Dios. Karon dayon pwede ka mangayo og tabang sa Ginoo. Lord, di na ko ganahan sa pagbuhat ni mga butanga. Lord, ngano man malipay ko sa pagbuhat nining salaa. Lord, ngano man malipay ko sa pagbuhat sa pagpanika sa uban. Ngano malipay man ko sa pagpamakak. Ngano malipay man ko niining mga butanga. Ngano malipay man ko sa bisyo. Kani mga butanga, usa sa mga rason nga mobitad o mahimong bugnaw ang atong relasyon sa Ginoo. Ug mao na giingon, ayaw tuguti nga kanimo imo kontrol nimo. Tuguti nga din imong tugutan ang Ginoo nga magapanlihok sa imong kinabuhi. Lord, please tabangi ko. Sulti sa Ginoo, pangayog tabang sa Ginoo. Ang Ginoo ray makausab sa kinabuhi sa tao. Pangayog tabang sa Ginoo before mahimo nga mapait na jud kayo ang atong kinabuhi. Sang kinalasan nga bersikulo, walay tao nga makapugong sa iyang kamatayon. Nasayod kita ni ana, di ba? O makapadugay niini. Ang Dios may nagkapot sa kinabuhi. Inagabot sa gubat, dili siya makaikyas. Dili siya pwede moingon nga diin nagubat na din, padung nakapusilon, tapos mayon ka unya sa ha, mo inom sa wag tubig. Di mo na ingon ana. Unya sa ha, kaihion sa ko, pwede, di sa ko nimo pusilon. Di mo na pwede ingon ana. Panahon sa gubat na dyan na siya. Kung mamatay ka diha, patay na dyan. Ingon na ang dagan sa kinabuhi. Mo nagingon, sama nga ang dautan, dili makalingkawas sa iyang pagkadautan. Kung ato makita diri, ang dautan dili makalingkawas sa iyang pagkadautan. Kung atong tanawon sa ato ang nature, isip mga tao, kita na ata gitawag og original sin, laktod nga pagkasulti, makasasala tang daan sa natawo pa kita. Og dili ta makaikya sa sala tungod kay makabuhat jud ta og sala.
Mo ni yang giingon, dili ta makaikyas niini. Apan naay solusyon ang Ginoo ni ana. Ang solusyon wala sa tao. Ang solusyon naa sa Ginoo. Si Ginoo Jesus Christ, si Ginoo Jesucristo nga ibabaw sa krus namatay, nagpaula sa iyang dugo para sa kapasayloan sa sala sa tao. Ug mao na ang solusyon sa kinabuhi sa tao. Kung ganahan ka nga mapugnan o mahatagan og solusyon ang imuha nga problema, una sa tanan tan-awa sa kung naa ba kay tinuod nga relasyon sa Ginoo. Mao na ato makita diri nga di man ta makalingkawas sa pagbuhat og sala. Apan pinaagi sa grasya sa Ginoo kaya nimong pugnan ang dili pagbuhat niini. Tungod kay ang Dios may maghari sa imong kinabuhi. Kung naa kay mga struggle sa kinabuhi, tuguti nga ang Dios may mohari sa imong kinabuhi. Kisa nga ikaw mo mag-control or ang kaning mga bisyo or bisan unsa nga mga butang mo control nimo nga diin mobuhat ka niini tapos imong tugutan nga ang Ginoo mo adjust para nimo. Di ba? Mao man siya ang tao. Nagbuhat og sala ang tao tapos maingon ta sunahuna, Lord, ikaw lay adjust. Dili man ingon ana, di ba? Kita mo adjust tungod kay gihatagan na tag solusyon sa Ginoo. Igon lang ta sa pagdawat sa solusyon sa Ginoo nga giandam para nato. Di na ta magantos, pwede ka maglingkod, pwede ka magbarog, pwede ka maghigda, musulti ka niining nga solusyon, musulti ka niining unsay dapat imong buhaton, mga ikagtabang sa Ginoo. Simple. Mo siya, grabe ka simple, di ba? Grabe ka simple. Mahimo siyang lisod kaayo tungod kay ang simple nga solusyon nga gihatag sa Ginoo. Kung di nato siya matuman, mahimong lisod ang atong mahimong lisod ang dagan sa atong kinabuhi. So unsa man imong pilion? Ang simple nga solusyon o ang lisod nga dagan sa kinabuhi? Daghan maingon, ang simple nga solusyon, malamon kani ana. Pero daghan sa mga tao ang dili maalamon tungod kay wala nila gibuhat. I mean nasayod sila pero wala nila tumana unsa ang sugo sa Dios. Mao na sa mensahe nga atong nabasa karon, sa mensahe nga atong nakatunan karon, hinaot nga makaabli sa atong unahuna nga diin ang kaalam gayud gikan lang sa Ginoo. Mao na nga diin if na kay mga problema sa pagbuhat og desisyon, na kay problema sa pag-usab sa imong kaugalingon tungod kay ganahan ka nga mausab sa imong sinultihan, batasan, dali ka masuko, dali ka maglagot, dali ka magselos, dali ka masina, dali ka wa kay pailob, garboso kay ka, like daghan kay mga problema o di ba ka na kay problema tungod kay na kay paborito nga di nimo maundang nga butang nga dili malipay ang Dios. Kani mga butang nga sa tinuod dili ni siya lisod kani siya ilingkawas sa nature sa katao. Apan balikon nako na ang Dios. Pwede ta mo duol diha sa Dios, pwede ta mo luhod atubangan sa Ginoo. Pwede ta mo muhangad sa langit atong tan-awon kung unsa kadako ang gugma sa Ginoo. Pwede ta mo luhod atubangan sa Dios, sa presensya sa Dios, mga yugtabang sa Ginoo, mga yugkapasayloan sa ato mga sala. Pwede nato siyang mabuhat. Mao na nga diin sa kinalasan nga mensahe nga akong ihangyo ang matag usa nga kung pwede ba nagingon ang pulong sa Ginoo maalamon ang tao kung nituman siya o nagmatinumanon siya kung unsa ang sugo sa Dios. Maalamon ang tao kung siya nagmatinumanon. Isis sa pagtuman kung unsa ang sugo sa Dios. Pwede ba nga akong hangyoon na matag usa nga naminaw karon o nagtan-aw karon nga diin pwede ipiyong nato ang ato mga mataan din magampo ta sa Ginoo, mga itagtabang sa Ginoo samtang maglakaw kita niining kalibutan. Magampo ta. Ginoong Dios nining taknaa, salamat o Dios sa imong kaayo. Salamat Ginoo nga din ikaw ang Dios naghatag og solusyon sa problema sa amo ang mga sala. Salamat Ginoo nga din ikaw o Dios anaa para kanamo. Ginoo nagaampo ako Ginoo sa ako mga kaubanan sa pagtuo, sa ako mga kaigsuonan. Ginoo na sila mga problema, na sila mga struggle sa kinabuhi, Lord. Nagaampo ako. Hatagig solusyon kining tanan Ginoo. Kung naaman sila problema Ginoo, mahitungod sa ilahang kaugalingon nga ganahan sila, naa sila usbon, batasan ba, sinultihan, hunahuna, binuhatan. O Dios, nagaampo ako Ginoo nga din ikaw Ginoo padayon Ginoo magahikap sa ilang kasing-kasing nga sila mismo Ginoo magpaubos nga moangkon sila Lord nga diin nagkinahanglan sila Dios sa ilang kinabuhi nga makaingon sila nga Lord usba ako Ginoo pasaylo ako sa ako mga sala o ginaot Ginoo nga diin masulti nila sa ilang mga ngabil nga diin nagtinguha sila Ginoo nga mutubo pa sa pag-ila kung kinsa ga Ginoo sa ilahang nga kinabuhi
nga din among mailhan Ginoo ang imong otoridad diri sa among kinabuhi. Salamat Ginoo sa imong mensahe ug salamat Ginoo nga din ikaw maghahatag Ginoo og kusog sa matag usa, hilabi na gayud Ginoo sa pagtuman kung unsa among nasayran nga matarong o unsa among nasayran nga sugo kanimo o Dios. Tabangi kami nga among masunod kung unsa man imong mando, kung unsa man imong sugo, hilabi na gayud kung unsa man nahisulat sa imong nga pulong ang Biblia. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Ikaw Ginoo padayon magapanalangin sa matag usa karon. Ikaw lamang ang Dios nga among alagaran ug kanimo lamang Ginoo among isalig ang among kinabuhi sa pangalan ni Hesus. Amen ug amen. God bless naton tanan. At tibuo kong kasing-kasing alang lamang kanimo, walay laing manag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi imong gasa, busa ang iyan